Hi guys! Maayong gabi. 12:30 na sa gabi sumunod. Bago lang naghuman og kaon so karon. Paminaw marag gusto na ako mo kaon og mangga. Tara. A few moments later. A few moments later. Hey guys! So, alas 12:30 na sa gabi. So, gusto kong kaon og manggang hilaw. Pero to, lipat ako ng mga 3 days ago na. So, marag hinog na siya. Let's go! Oh, sinog na! Dito sa mua, sa bukid, sa kubon, sa mati, ang mangga dito, mamunga, panghatag lang, mamuwak lang, tag ang kilo barato ra. Diri town sa Davao, 40, 50 per kilo sa manggang KARABAW. So mahal kayo. Manang the best dyan mo po yung bukid. Oh, banga-banga. Ah. So, naara to ang mangga. So, humanatag panit o mangga.
Ang ulit. Alas 12:30 na sa kadlawon sa gabi. Pakita lang ako kung isda na sobra na to, igo pa rin to. So, tara na. So, karon ilan? So, katong mukbang na ko dati, muna akong gamit na sauce. Tita May, fish sauce, Balayan, Batangas, bagoong style, spicy hot. Pero dili sa kayo halang. Norm, okay lang, makaon yapon sa mga dili gustong spicy. Pero wala na siya sulod. So, ayan. Ba't kayo? So, ano siya? Oh, nag-ulan. So, ano siya. Mut kayo. Bastang humuta. Hi, Mimi. I'm doing a video. Ningkaon ako kanon pero. Ningkaon ko kanon pero lagi gusto ko mangga. Mangga. Say una, guys. Ay. Buang. Buang. Mangga? Midnight snack? Yeah. Nalbukton, hindi mo hindi pakita sa camera. So, spicy siya pero wala jud siya halang na maskin gamay. So pwede siya sa mga bata, sa mga gusto mo kaog manggang hilaw. And then mangga. Yun ako yung agaw. Alas 12:30 or mag-alauna na. Nag-midnight snacks, mangga. Tuloy, nag-ulan siya. Nag-ulan. And then,
Mo nang mga paso nagbuhat sa igagaw. Siya nga nunay tabnan na mo og limonsito og mga bulak niya. Ginahinayan lang sa gihinay-hinayan. So pakita lang ako sa inyo akong aquarium na akong isda is mga sobra na 1 year pero mo pa ni mga naong. Oh. Upat lang na sila kabuok kay di na ako gusto daghang isda kay kapoy maglimpyo and then hassle kay limpyuhan maghabwa sa kuan. So kana lang upat lang sila. Yun. Mura na siya mura nagtimbungan, pwede na siya sugbaon. Kung mahutdan may pagkaon, planohon jud ako nagsugbaon ng isda na. So, guys, hapit na ko mahuman. Og shout out dahil sa akong igagaw kong paryente kay Michelle Impas, kay Langlang sa Kugon. Siya ang pinakagwapa sa Kugon. Guys, mauni si Michelle Impas. Gwapa kayo guys, single. Oh, ready to mingle. Shout out dahil sa akong friend na si Roel Pascua Buisan from Middle East. Hello. Mga na to guys, daghan kayong salamat og mayong gabi sa inyong tanan. Bye.